Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug maayong adlaw sa pagpangandam. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 18, giuluhan og ipaapil ang mga bisita panahon sa pag-ampo sa pamilya. Ang atong teksto makita sa 1 Pedro 2:9. Apan kamo, may usa ka kaliwatan nga pinili. Ang kahugpungan sa mga harianong saserdote, ang nasod nga balaan, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios, aron kamo magamantala sa kahibulungang mga buhat niya nga nagtawag kaninyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kapag laom, ang amahan maong pare sa panimalay. Nagapangulo sa iyang pamilya diya sa matagbuntag ug matagabii nga pagsimba. Apan ang asawa ug mga kabataan angay nga magkahiusa diha sa pag-ampo ug moapil diha sa mga pag-awit ug pagdayeg. Matagbuntag sa dili pa siya mobiya siyang puloy-anan alang siyang adlaw-adlaw nga panginabuhi, tuguti nga ang amahan mutapok sa iyang kabataan ug nagaduko sa tubangan sa Dios, itugyan sila diha sa pag-atiman sa amahan sa langit. Sa dihang matapos na ang mga pagpangabudlay sa tibuok adlaw, tugguti nga ang tibuok pamilya magiusa diha sa paghalad ug pag-ampo sa pagpasalamat ug ipatigbabaw ang awit sa pagdayeg. Ingon nga pag-ila sa langitnon nga pagbantay sa tibuok adlaw. Ayaw pakyasa ang pagtapok sa imong pamilya aron sa pag-ampo ug pagsimba sa Dios. Ingon nga paningkamot aron sa pag-abi-abi ug paghatag og kalipay sa atong mga bisita, ayaw tuguti nga atong mapadaplin ang atong tulubagon ngadto sa Dios. Ang panahon sa pag-ampo dili angay sa likway sa bisan unsa nga rason. Ayaw tuguti nga magpalabi kamo sa pag-istorya o sa paglingaw sa inyong mga kaugalingon hangtod nga kapoy na kaayo aron magahin og panahon sa pag-ampo. Ang pagbuhat niini samara sa paghatag sa Dios ug usa ka daoton nga halad. Sa sayo nga bahin sa kagabihon, sa dihang makahimo kita sa pag-ampo nga dinali-dali ug masabtan, angay nato nga ipadayag ang atong mga pangalyupo ug ipagtibabaw ang atong mga tingog diha sa malipayon, mapasalamaton nga pagdaig. Tuguti nga ang tanan nga mobisita sa mga Kristohanon makakita nga ang oras sa pag-ampo maong pinakabililhon, ang pinakabalaan ug ang pinakamalipayon nga oras sa tibuok adlaw. Kini nga panahon sa pagsimba nagahatag og usa ka lunsay, makapadasig nga impluwensya ngadto sa tanan nga makaapil kanila. Kini nagadala og usa ka kalinaw ug pahulay ngadto sa espiritu. Kapag laom, ang usa ka lampara bisan unsa kini kagamay, kung kanunay nga nagasiga, mahimong paagi sa paghatag og kahayag ngadto sa ubang daghan nga mga lampara. Ang maanindot nga mga kahigayunan, anaa kanato pinaagi sa matinumanon nga paggamit sa mga kahigayunan sa atong kaugalingong mga puloy-anan. Kung atong ablihan ang atong mga kasing-kasing o atong mga puloy-anan sa langitnon nga mga prinsipyo sa kinabuhi, mahimo kita nga mga agianan sa gahom nga nagahatag og kinabuhi. Gikan sa atong mga puloy-anan, magagula ang mga tuburan sa pagkaayo, nagahatag og kinabuhi ug kaanyag ug pagka mabungahon diin karon ang walay bunga ug kawaladon. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit, nag-ampo kami nga ikaw magpanalangin sa mga amahan nga unta ilang barugan ug matinud-anon uban sa pagkamatinuon nga ilang buhatong ang ilang responsibilidad sa ilang pamilya nga mahimong pare sa ilang panimalay nga maayo nagapanguna sa ilang espirituhan nga kinabuhi aron madala nila ang ilang banay sa langit inigbalik ni Kristo sa ngalan ni Jesus. Amen.